Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Ma'am, unsa naman yun? May nahinumduman ka ba sa baho ng maong jacket? Ang iyang baho. Ang iyang pahumot. Ano din ang maong pahumot, Ate Alice? Mao kini ang akong nasimhot sa dihang gibunalan ko sa anino ug kahoy. Mao kini ang pahumot ni Miss Mara. Diba? Kisa may tagian ng jacket ngayon mong nadakat eh. Si Mara. Oh, Si Mara ang tag-iya ining maong jacket. Si Mara ang misa kasabay aron bunalan ko. Gusto ko niyang patyon. ay, pastilan. Sudla na yun ni Mara ang tarang kabuang. Nga na yun siya taya sa utok, bayana. Ingon ana niya kamahal si Justin. Unsa magid naa sa imong bana nga nabuang magid ng Mara niya, ma'am? Aw, ang kagwapo. Ug ang katikon. Kinahanglang kapangandaman na to ang sunod nga buhaton ni Mara, Ate Alice. Sa ako nang gikaingon, ihatag ko na kang Justin ang kagawasan. Kung malimpyuhan ko na ang akong dungog nga giguba ni Jerome. Romero, kamo na'y taguan ang jacket ni Mara, ha? Oo, klaro na kayo ni nga ebidensya sa iyang pagpatay unta kang Ate Alice. Taguig nagmaayo, Romero, ha? Magamit ka na ninyo sa umaabot ka mga adlaw siya kita. Bato kang Mara. Kathy, salamat sa imong tabang, ha? Malipay si Carlin anang imong gibuhat, Kati. Ikaw naman noon ang metiman ug maayo ni Ate Alice. Uy, nabisi mong si Carlin. Tagsara ka ni siyang manawag. Busy gito siya. Sige na, di na lang ko magdugay, ha? Basta, taguin ang jacket ni Mara. Kay posible nga iya nang gipangita karon. Ini mo rin jacket. Buset! Buset! Saan mo mga butang din, eh? Atong ka? Ano na nga bungkag mo ni, ha? Na naman sa sawag ng mga sinina ni mo, oh? Mga gihangir? So man, nangita gyapon kasi mo jacket? Itong? Oh, laki! Kinala makit ano, Justin! Ano kay lakon mo ka? Kadaghan mo jacket, unya gatog yung imong kagulaan kung mawa. Tapos na! Importante nga makita na ko maong jacket. Mara, wagid ko makakita jacket nga itong gahapon. Ako ni gisulob sa milabay gabi. O ako ni gibutan sa labanan sa gawas. Pero wa na ni dito. Aw, ikawat na to. Huwag sabi magkamot ato. Wata may ibaw. Kalimtin na tong jacket mo, eh. Dili mahimo! Dili mahimo! Nga di man mahimo. Unsa magid ka importante ang maong jacket mo, ha? Importante ni kay mo ni ako gisulob sa... Gisuloob sa pagunsa. Justin, ayaw lang kasuko. Pero Doon na kay gibuhat nga wa ko mahibaw, unsa? Unsa man, eh, Mara? Unsa? ako gisakag imong asawa. O gibunalan ako siyang kahoy. Unsa? Mara! Naglagot magod ko kung ganong lisod papason si Alice sa itong kinabuhi. Mao nga ako gisaka sa inyo. Unsa man, ha? Nailhan ka ba niya? Wa tingali. Ug ang jacket nga nawa, ang imong gisuloob sa pagsaka sabay, ha? Mara nga nung imo man gibuhat. Gibutang lang nimo sa peligro ang imong kinabuhi. Naglagot talaga ko si mag-asawa. Naglagot na ko niya. Gusto ko mawa na siya sa itong kinabuhi. Ganong minuktok man ka. Mara, pangita ang imong jacket. Kay kung makuha ni sa umang tao, kuyaw kung mauni mo tudlo nimo nga mo'y misaka ug may pasakit kang alis. Sobra na ang gibuhat ni Mara. Gusto niyang patyon si Ate Alice. Libukon ko ng imong utok, Mara. Hatagan ta kag problema.
Si Jerome. Hello? Mular ka na may karong hapon, Ma'am Cathy. Okay, sige. Sugaton ta mo sa pier. Unsang barkuha imong sakyan? Oh. Naana si Jerome. Gisakay sa wheelchair nga gitud sa iyang inahan. Jerome! Nakakita na siya nako. Ma'am Cathy, salamat sa imong tabang na kumama. Ayaw na ko na Ang importante nga nabalikan na rin sa inyong dapit. Pero, kinahanglan gyapon magtago gyapon ko, ma'am. May bahay ka ng kataguan, Jerome. Ha? Gusto na ko mugawas din sa ospital, Romero. Manawag una ko ni Carlin ti ha. Dili pa man ko siya makontak ti oy. Busy ni bihana oy. Kung dili man siya makontak, kita na bayad sa ospital. Ay gusto na ko mo pauli. Manangin una ta ni Carlin ti. Pasing gusto siya nga adto una ta sa karaang bay nga iyang giabangan para nimo ba? Para makatago ka. Ha? Ani una mo ining karaang bahay nga akong giabangan mo tago? Kitsa may laing nagpuyo din eh. Oo. Ako ning pahuwayanan ko laayan ko sa syudad. Salamat nga imong may gipatago din eh, Ma'am Cathy. Ang imong inahan na lang ang pagawas-gawasa aron may mangumpra, ha? Oo, ma'am. Sige na, kamo na'y bahala din ni. Nianang yawi ining bay. Panawag lang kung doon na may problema, Jerome. May na lang ganit eh, kay dili kay dako imong nabayaran sa ospital. Te, mahimog ako lang unay sundon nimo karong higayuna, te. Romero, Sundan lang yun una ko, te. Wa pa man nato makontak si Carlin. Nya ang ako manggod, kinahanglan nga, safe na lang kang daan. Unsa kati kung adto una ta mapundo sa karaang bay. Katong iyaw tang papuyan nato ba? ikaw na ang bahala, Romero. Aw, kana, gyud. Ako nang bahala. Kay kung ikay pasagdan, te, kitang tanan ang kawawa. O posible, pang matipi ka, te. Mong sundan lang jud ko sa kung gustong buhaton, te, ha? Oo, Romero. Karon nga ni ana si Jerome din niya. Magbuhat ko ng akong mga plano. Maayo kayo may Ay, balik na. Justin. Kati, ay kung likay. Justin. Justin. Kati, Justin. karong humubatik sama ni ini sa usak mabay. Tuhoy ko, lahi nga gusto ni mo. Justin, naipaw ka na sa kumbaruganan. Tagi ko kayo nga tangtangon sa akong kinabuhi si Mara. Nakabilan ako, Kati. Ikaw ang gipili ko. Asa? Ako ang ipili ni mo? Ikaw ang gusto na kong ikauban sa tibuok kong kinabuhi. Ay, kabalaka. Maningkamot ko nga maanular ang among kasal sa una kong asawa. Ni Alice. Mao pa. Oo. Kati, I love you, Kati. Thank you, Justin. Salamat ka ako ang ipili ni mo. Hindi ka magmahay sa mga pagpili na ako. Pulos kalipay ang ako ihatag ni mo, Justin. Kathy? Si Mara. Si Mara. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!